Nore ta sa barangay Tungabe, laay ka sa ato eh. Kapoy kay sig tambay sa atong way kalingawan. Diri ta mga laagib. Naatoy kontra din na Bay! nato pero Kamu, namiran mo sa sitio Look. kami bitaw to bay. Kami to, pero kami lagi to. Unya, saan day gusto ninyo? Amo lang, pero sure. Ode, ato ba nga, sakit ra ba ito inyong buhat na mo dito sa sitio Look? Unsa may sakit imong lubot? Dili lubot. Ang sakit nako katong igo sa inyong kumo dire. O sakit do kay ni dire. Aw, pasensya na ta bay. Ug nasakitan ka ato. Aw, ay lang sige kapikap nako bay. Babi kang nay COVID. Paligid na lang bay. Babi kang nay COVID ron. Sige kang kapikap nako. Sa mga pulis mo bitaw social distancing. Ah, sa pagtanan mo ako COVID, limpyo pa din lubot kas mong naong. COVID sa mong naw. Ayaw ko ngina. Sa may gusto gyud ninyo. Aw, among gusto. Diri lang tagod one in one basket, di lang tasok makay kay sakit kay na. Itong pagkamera na ako, ako yung apel ato, basin, puro itong mga kauban ba, mga kabarada to na ako. Te. Pug rigig apil ka to kay barkada man mo. Aw, lain ba na, barkada, may tag usa ka lawas, niya daghan maming lawas. Apil-apilon ni mo. Oh, wam ti ka apil-apil bay. Kung amo lang isulti lang menyo daan. Aw, misulti ka, hala, sultihan siya. Tuwa na ko yung apil. Sa ikam to namira mo dito? O ako, nga naman. Wala ba? Draw 150 lang. Hala, minukan na ko. Usama na. Ayaw lagi sig pick up lagi na. Di ba ka na kung sama na? Oo, dira tanawa. Ginoo ako gisi, hasta brief gisi. Ikaw nas utin mo rol? Sa Basin. dilag nagisi. Kay amo sa ning pinalit na mo gito.